Kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay mo tabang pagpaayo sa drainage system pinaghatag og suliran sud na sa pipila ka katuigan sa mamulupyo sa Purok Juan Luna, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabog. Kining pagbaha sa Maydan Mulawi sa Barangay Tabunok gipadangat nga reklamo sa pipila ka residente sa JMR-TV Balitang Bisdak. Kagahapon, gipasuyupan kini sa mga opisyalis sa Barangay Tabunok nga matud sa kapitan ug bisan na sa mga Homeowners Association usa na sa ilang problema dul-ana sa 4 ka tuig. Human nga napasuyupan ang tubig sa gipadala nga lagway karon sa mga residente. Kagabi hangtod karon subli na usab nilang nasinati ang nagpundong tubig. Usa sa gitan-aw nga rason ang problemado nga drainage system sa usa ka subdivision sa maong lugar. Si Talisay City Mayor Samsam Gulya situgan nga andam ang syudad mo patrabaho niini. Apan, that was a problem before I came in as mayor. So paglingkod nako, congressman pa ko nakadawat ta mo kog reklamo diha. So atong gipatawag ang kanang Happy Homes ug ang City Legal. They had an undertaking na ilang ayuhon. That was in February. Maybe naabtag COVID mo nawa nila trabaho. matod sa mayor nga gipatawag na niya sa City Legal Office ang developer. Matod sa documentation officer sa maong subdivision nga nisamot ang problema tungod sa gipang semento sa atbang sa subdivision. Posible mong good is dili ra gid na siya amuha kaya nga mo ang kuan is subdivision dili na siya kay sa una daan is na siya kanang muna na nga problema ba but karon na siya ni samot kung kato ganing si inag-uwan niya din ang mga tao sa dinha is pag ina na ganing gipangkuan ang mga gilid o sininto na ba. Dugang ni Perez nga ipadangat niya ang mga problema sa ilang higher office. Apan alang sa mayor, kinahanglang malihok na kini sudning tuiga. But nakadungog ta sa reklamo sa mga tao, reklamo sa barangay, and that is something the city has something to do. Angay buhaton nagiangay buhaton ng city di lugar. Posible na lang yung kita. I just have to look at ako na lang gina ng legal ug akong city admin, look at COA regulations kung na undertaking, kung pwede ba ta mo trabaho. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.